daan o makasala ang pagkatao ang atong sala mo ay gidala ni Ginoo dito ibaba sa krus Kalbaryo uban siya kamatayon sa iyang pisikal. So girestore niya ang atong spiritual sa diyang namatay iyang pisikal nga body. Atong kanhi nga nawala iyang girestore. Atong kanhi nga nalayo ta sa Ginoo iyang gipasiguli. Mabitan ng Kolosas 1:22 kay napasiguli nita pinaagi siyang kamatayon ibabaw sa krus. Yes. So na siyang kamatayon. Na-restore ang ato ang nawala. Oh. Hallelujah. Muna isuon nga diingon diri sa Roma 6:3 nasayod kamo nga sa magbunyag kanato naiusa kita kang Kristo Jesus naiusa kita kang Kristo Jesus busa naiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod ini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon. Hallelujah. Kawa na isuon. Kawa na to ang punto isuon. Sa spiritual ni nga kuan isuon ang atong nakita na to or nasabta na to nga sa iya physical na matay siya. Pero ang implication ni sa kinabuhi na to sa spiritual. Ang spiritual na to nga daan o makasala nga pagkatao namatay mo dito namatay uban kani ang sala. Nga mahinungdan sa pagkahugaw, mahinungdan sa pagkadautan, mahinungdan sa pagkamakasala, mahinungdan sa pagkapatay sa espiritu. Mao to yan kuha isuon aron ma-restore ang atong espiritu. Aron mabanhaw ta. Ingon nga siya nabanhaw. Amen. Kanang iyahang ang maayong balita isuon mahin sa iyang kamatayon paglumong og pagawanhaw. Diha nahiusa ka isuon. Ang tao nahiusa ni anak. Mao na ang maayong balita isuon nga nahiusa ta siyang kamatayon paglubong o pagkabanhaw sa iya pisikal nga kamatayon isuon. Pero nahiusa ta dili sa tong lawas o nahiusa ta diya sa tong espiritu talag. Alas mo espiritu mauna. Mao na implication isuon. So kaya mo to kanini manang ang tanang nahiusa kang Kristo bago na siyang binuhat ang daang mga butang ni agi na ug ani mga bagong mga butang ni abot na mo na igsuon ang spiritual na yung ginistore ni Jesus. Ang daan mga butang ato para makasala ang mga butang ang pagkamatarong, ang pagkabalaan, ang pagkaputli, ang pagkawalay sala mao ni bagong abot igsuon ang kahayag. Nakani-kangit karon kahayag na. Sa una daw tan karon matarong na. Sa una makasala karon putli na ug balaan na. Sa una hugaw karon limpyo na. Sa una kamatayon karon kinabuhi na. Mao na igsuon ang diha sa pagkayusa nato kang Kristo Jesus. Nakabaton tag bag-ong kinabuhi. Ang daan ni agi na ug ani ang mga bugong mga butang ni abot na. Hallelujah. Nakuha ito ang punto isuon. Mauna ang nindot kaayong nahitabo sa katao sa liyang mutuo ka sa may balita isuon. Bahin sa iyong kamatayon, paglubong o pagkabanhaw. O nakita ng isuon nga nalubong na tatauban kaniya. Anong ilubungan? Patay. O ingon nga nalubong tauban kaniya isuon. Maunang ningon ako sa kabayan sa kasulatan. Sa Juan isuon. Salmo 103:12. Sa may ingon niya. Unsa daw ang gilayon sa sidlakan paingon sa kasadpan mao daw ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Gilubong na isuon. Ug mao ni ang nag-connect igsuon dito sa Roma 4:6-7 ug 8. Mo na isuon. Tanaw na to. Pasahon ako ni karon. Kay aron yun masabtan sa tao. Mao kini ang giingon ni David. Roma 4:6-7 at 8. Mao kini ang giingon ni David. Nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios dili tungod sa bisan unsa niyang buhat. Tanawa ra. Bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios. Wala mingon diri nga bulahan ang tao nga naghimong matarong sa iyang kagalingon. Ang tao wala nagmatarong sa kagulingon kundi ang tao mituo. Kung saan mituo ang tao, gihimo siyang matarong sa Dios.
dili tungod sa bisan unsa niyang buhat, tungod sa kaluoy sa Dios igsoon. Manang ingon siya bulahan gayud ang mga tao nga gipasaylo sa Dios ang ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. 8, bulahan gayud ang tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Kaya naman tungod sa iyang giingon igsoon dito sa Old Testament sa Salmo 103:12 nga unsa daw ang gilayon sa sindakan paingon sa kasadpan mao daw ang pagwagtang niya ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala naabot diri sukod ang gilayon sa sindakan kung sa kasadpan igsoon gidawon sukda daw kung nabay mas nabanay kanang misyo kanang instrument no nga munisyo rana naba nabay atong nadunggan nga ang scientist gisukod niya ang gikan sa sidlakan paingon sa kasadpan masukod ba igsoon dili masukod wag ito sukdanan igsoon ang sidlakan paingon sa kasadpan amen wag yun mo nang klaro yun tayo nga bulahan gayud ang tao kan sa mga sala dili na hinumduman sa Ginoo kaya pagwagtan ni sa mga sala ang pagwagtang sa masala unsa man daw kuno ang gilayon sa sidlakan paingon sa kasadpan mausab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala liman kana nga kamatuoran igsoon tungod na sa kamatayon ni Hesus dito ibaba sa krus sa Kalbaryo magiilatan niya nga walay sala matud pa sa iyang mga pulong mao nang kung basahon nimo sa 4 yun sa 4:5 sa Roma kung sa giingon niya sa 5 apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan kundi nagsalig Ginoon sa Dios kinsa nag-isip sa makasala nga walay sala kinsa nag-isip sa makasala nga walay sala kinsa may giisip nga makasala diya nga walay sala kita kinsa nag-isip sa tuang walay sala ang Dios tungod sa gihimo ni Hesus dito sa krus kay mituo kanini Mawita ng tao bisa kung sa kamakasala makaduol na sa Ginoo sa una na balik pwede ba rin mo duol sa ang tao sa Dios pwede ba rin mo sangpit ang tao sa Dios dili oy muagi kag pari pangulong pari muhalad ka aron mapapas imong mga sala pero karon wala na isuoy gikinanglan pa nga kanang halad inihaw isuon kung dili si Ginoo Hesus katong gibasa kagay na sa isuon nga misulod sa pinakabalaang dapit dili dala ang dugo sa mga karnero baka isuon nating karnero nating baka isuon wala siya magdala og mga dugo sa mananap kundi unsa iyang gidala ang iyang kaugalingong dugo gihimo niya sa makausa sa makausa lamang og alang sa tanan panahon haleluya mo nagsuon wala ilain himuon pa mo na ang tao nga bisan pag unsa ka dautan bisan pag unsa ka makasala bisan pag unsa ang imong kahimtang isuon pag muduol ka sa Ginoo welcome ka abli ang iyang mga kamot nga mudawat kanimo pero sa una mahimo ba na dili muagi gyud pangulong pari isuon pero kita makadiretso na ta kay nga naman human nga gihimo ni Jesus ang halad aron ikaw gako makasulod na sa pinakabalaang dapit diin himamaton nato ang atong buhi ka Dios kung nangiyon siya dali ka mo magusay kita bisan unsa ka pula ang iyong sala papution kini sama sa balibo sa karnero muna saad muna iyahang saad sa mga tao ulit muna pinagi kang Ginisus amen kung bisan unsa ka makasala isuon pag musangpit ka sa ngalan sa Ginoo makabaton juga kalawasan kay mingon sa Roma 10:13 ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas kay ano man mingon ang buhat 4:12 walay lain ngalan nga gihatag ibabaw sa kalibutan nga arang makaluwas ka natong tanan nga makatawan si Jesus lang Roma 4:12 kita na basahan ninyo na igsuon nga ikaw karon itinanglan nimo ang pulong sa Dios. Sa pulong sa Dios matod pa siya mga pulong 1:4 ang pulong kinabuhi o ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga katawhan. Kung niingon igsoon sa Roma 4:17 ang pagtuo nagikan sa mensahe o ang mensahe nagikan sa pulong ni Kristo Jesus. Kung dili ka mo to, iso, hindi ka mo sangpit.
Kaya mo ka, makasangpit ka, ug mao na makabaton kag kaluwasan. Ha? Ano makabaton kag kaluwasan kay misangpit ka? Oo. Mo ni dapat atong masabtan igsuon sa ato ang pagkinabuhi ning bawo sa kalibutan. Kinahanglan gyud nga mutuo ka, aron mo sangpit ka, aron sa mo sangpit ka, makabaton kag kaluwasan igsuon. Amen. Kung sa may giingon dito, kasi tuuhan ang mensahe. Ang mensahe nga nagikan sa pulong ni Kristo Jesus. Mao nang niingon diri isuon sa 1:5 kung sa gingon niya, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug muto kanina napadalakan ako may kinabuhing dayon siya dili silutan kay nakalatas naman sa gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo hapit na mabot ang panahon ug gani niabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Isa man nga mga patay isuon patay ba sa sementeryo? Dili. Kato ning giingon nga ang mapatuyangon nga byuda patay na sa espiritu bisan buhi pa sa lawas kana mabuhi pa sa lawas isuon nga patay na si pumao na makadungog. Oh, karon nga may mga dalunggan mo nang lingon si Jesus, kung may mga dalunggan kamo pamati o kung makadungog kamo sa pulong sa Dios karong adlaw ayaw pagahiya ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Ikaron ang panahon karon sa kaluwasan. Panahon karon isuon sa kaluwasan. O mao nang ginanglan isangyaw ang may malita aron ang tao nga gimahal sa Dios makabaton og kaluwasan ang tanan. Kay buot sa Dios kaluwasan tungod kay ang tanan timo kalibutan iyang gimahal. Ibadan 3:16 kay giguba pag-ayon sa Dios sa kalibutan tungod kay gihatag iyang butong anak. Ang kanang buto dili malaglag kundi makabaton hinuog kinabuhing walay katapusan. Manang mingon ang 1 Timoteo 2:4 buot sa Dios nga luwason ang tanan og mahibalo sa kamatuoran. Hallelujah. Hindi sa buot nga may malaglag isuon. 2 Corinto 3:9. 2 Pedro 3:9. Dili siya buot nga may malaglag. Mao sa katalang. Muna napailog sa isuon. Dili siya lang langanon apan napailog siya pag-ayo kanato. Hindi siya buot nga may malaglag nga kalagi isuon. Kung dili ang tanan maginusol ug mubiya sila mga sala. Mo na gusto sa Dios nga may tabo. Mo na isangyaw ang may malta aron sa nang makita ni sa tao kung unsa ka maayo ang Dios, kung unsa ka maluluyo ang Dios, kung unsa ka mahigugmaon ang Dios, kung unsa ang Dios nga nagtagad kanimo sa liwas sa pagmakasala nga diin si Kristo nagpakamatay alang kanimo kanako. Naningon siya pamalandungin niyo pag-ayo unsa kanako ang mahigugma sa Dios kanato nga sa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mo ni dapat hinuklugan sa kaison. At taliwala sa pagkawalay angay itagad ka sa Dios. Kaya nga naman gihigugma ta niya. Kung ang Diyos ay higugma kanimo nga makasala, kinsa mga tao nga makasala kani mahigugma kaniya kung gitagad kaniya kung gitagaan kita katungod mo yung anak niya isuon. Hallelujah. Muna ulit tao isuon nga dili maghilak kung masabtan nila kung usa nila tinuod nga kahintang nga na Diyos na nagatiman na Diyos na nagtagad matagaan kag dakong paglaom tagaan kag dakong kaluwasan isuon. Di ka niining atong miserable nga tinabuhi. Kung di maagapan, impyerno ang padulungan. Yes. Pero isa-ensayo na isuon pag-isgot sa tao ang impyerno. Kung siya nasayon. Nga sa pag-action pagtambog, isuon sa tao sa impyerno, ang tao magigidigid na, magkuha na. Pabantay ng dakpon nga